Bicol, gipasundayag ang mga obra sa mga local artists. Ania dinhi ang maka-proud na mga design sa mga sikat nga Subuanon nga mga designers. With a heart that inspires, the stories that unite us all. To this beautiful beginning, the first among many celebrations of arts in our beloved province. To the artists, to our youth group who's responsible for this afternoon's event, and to Cebu, cheers! So this is a month-long celebration in the Arts Month nato, and this is actually to celebrate us being Cebuano. Good thing that this is initiative by the young people, because sometimes parang kalimtan mo na to presence of our heritage, culture, life, and arts among the young people. So Sa pagsaulog sa Cebu Provincial Artist Month, gipahigayon ang exhibit sa mga obra sa mga Subuanong artist. Gipakita ang mga design sa mga sikat nga fashion designer sama sa mga design ni Carrie Santiago, Philip Rodriguez, Hans Cuquilla, Brie Esplanada, Edwin Au ug Dexter Alazaz. Makita usab ang mga painting sa mga Subuanong artist ug mga collections. Si Governor Pambari 4 nagpasalamat sa mga Subuanon nga nipakita og gila sa ilang kamaayo sa natad sa sining nga ikapasigarbo sa mga Subuanon. Ang exhibit makita hangtod karong Sabado, Picha City. Ako, si Liani Almonia, sa bagong liderato, manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.